Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Iza. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung alam ko lang. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Biasong, Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Isa. Kasakit sa akong tiil og linakaw eh. Paita gid ang peak hours ta mo uli oy kilisod king isakay. Salamat na lang intahan kay nabot na gyud ko sa bahay. Julia! Nga naman doon si mama? Pa? Mana, ang salis papa, ma? Awa na siya maglihok na. Ganina na ko ng sigig pukaw niya. Pagtawag kong ambulansya, dali! Sorry, pero dead on arrival ng imong Mr. Ma'am tungod kay giatake. Unsa? Kili! Julia! Ma, sige na. Kaon na. Pila na kaadlaw nga wakay tarong kaon. Nabala ka na kay kunin mo. Nak! Ma, nakasabot ko ni mo. Pero unta, dili na mo pasagtari mo kaugalingon. Lisod man sad para nako nga. Wala si Papa pero unsa ko naman. Wala man tabahi mo. Dawaton na lang ginato nga wala siya, ma. Isa, anak! Ay, pasag din na lang siya nga magsigigila kay mong mama. Mas maayo man lang makapagawas na iyang gibati ba? Nabalak ka man gud ko. Kaya lalagin na si mong mama. Mula ba ang mga adlaw oy, maka-move on na ang imong mama. Hinay-hinay na akong nadawat na ko eh. Kapoy man sa din magsigit ag hila ko eh. Kapoy gid, ma. Kay baw kag unsa akong gihunahon na. Nakaya gani na ako tong panahon nga gibiyaan ko sa akong ex nga grabe na ako kamahal. Kaya sa gyud ni nako karon. Ang imong greatest love, ma? Oo, anak. Moto'y pinakasakit nga nahitabo sa akong kinabuhi. Ikaduha kani kang papa nimo. Basta, ma. Kung moabot man gani ang panahon nga ma-in love kag balik, suportahan ti ka. Salamat, anak. Anything for you, ma. Imong kalipay mo yung importante para nako.
Maayo kung mauna, oy. At least makuha-kuhaan na sa dangi mong kabalakas imong mama. Kay lately ra ba? Murag nabiyaan na ni mo imong kaugalingon, no? Ngano nakaingon man ka ano? Kaya ang tod karon, wa pagyud ka makauyab. Looy kay ka. Amaw, wa pa na sa kong una uy. Mao ba? Unyag na ako ipalailan nimo, okay ra nimo. Kinsa man sa kuno na? Basta, sure kung nga makagusto ka niya. Ug kamong duha ang akong gitupo kay kausar gyud na siya nakauyab. Ug wa na gyud na mausbi pa hangtod karon. Ako yatag imong number niya ha. Unya, pagkita dayon mo ha. Ay, bahala ka. Nag-text na siya. Ni anak ko sa restaurant. Ayay, traffic na ba kayo ta? Yan na ako siya replyan. Ay, inikabot na ako sa restaurant. Asam ka siya? Nagsulob siya ito mga polo. Unya, white na pants. Mao siguro to ay. Siya raman nag-itom o polo niya, white o pants din eh. Tayo pa. Mura gidara naman na. Kaamaw gid ni bayuta ay. Akong tawagan, bi. Hala no, wa pa mo magkaila-ila. Mureklamo na ka. Bisan pa ugwa pa may magkaila-ila ni sulti unta kang daan nga idara na siya. Oy, nga nung madi ay gidaran, ha? Unsa may naan, ha? Dili ko ganahan, uy. Di pa lang unya may magasinabot, ana. Ka-awkward pa, Ay, no? di lagi, no? Sige na. Duulan na, kay nagpaabot na ni mo. Go na! Salamat ga nito nga ka, ha? Ha? Nagtuo magud ko nga dili ka buduol pagkakita nimo nga tiguwang nako. Mao mo gid ay perming mahitabo. Dili, uy. So, wa ka gid magduha-duha og duol? Sultilas tinuod. Kay makasabot ra magid ko. Naanad sa ko. Ikapila na ko nga wa to nga. Ug salamat kay ikaw nipadayon ka gid. Wa gid ay masayo pag imong friend. Buot ang gika. Ug dili ka sama sa wat. Mao ba? Sorry kung mao na imong gidangatan. Basta kung mauwaw kang makiguban ka nako. Kay basig kita ray tan-aw sa mga tao. Sundihin na gid ko. Kay sa tinuod lang, mura rati kag anak. Sus? Pasag din na sila, uy. Mag-enjoy ta karon nga dili ta magunahon kung unsa may kasulti sa mga tao sa atong palibot. Okay? So, niuyo na ka. Nga nakauyon ka niya. Dili ko ka-feel nga idaran na ang akong kauban. Kaya abi ni mo, game kaayo siya sa bisag unsang butang. O gaan kayo akong feeling niya. O kung manguyab siya, imong sugton. Sa tinuod lang, dili na uso na ko ang pagpanguyab. Huwag gani ko kahibaw kung kamao pa baga ko na. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga ganahan ko nimo, Isa. Ampot. Pero gaan kayo nga kung feeling, diyan nimo. Pareha ta, Hermie. Mura pag dugay na tang nagkaila. Murag natin something in common. Mao gyud. So, Sige. Para dili na ka maglisod og panguyab. Mangutan ako nimo. Ganahan ka nga magkauyab ta? oh, O kun mo una, kita na. tinuod?
Uyab na ta. Wow! Congrats, girl! Salamat, girl. Pero, Hmm. nagunahuna ko ba? Ha? Saan sa man? Okay ra ba ka ni mama no nga mag-uyab-uyab ko? Di na ni mong may baw ano, kundi ni mo siya ipailaila sa imong mama. Bitaw, no? O sige, ugma dayon. Ipailailan ako si Herminia. Ma, si Hermie. Hermie, akong Mama Sandra. Oh. Ma? Oh, grabe kasi nakatutok ni Hermie. Sorry ma kung wa ko magpahibawan nimong daan nga may uyab na ko. O gidiretso na lang ta magpaila sa usag-usa. Way problema, anak. Nice to meet you, Sandra. May naliwatan maday ka, Isa. Klaro kayo nga na makaka. Kay bisag kasi pasultiho, no? Naliwat ko sa akong amahan. Pero ang imo kagwapa, liwat sa imong mama. Ay, noon. Mag-andam sa kuog snacks ninyo, anak. Okay, ma. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Mao ba? Murag na niid ang imong mama ni Hermie? Oday, dili ko sure kung nakauyon ba siya ni Hermie or wa. Kay syempre, saga pa lang namo sa mga edad, di ba? Mao sa dinoon. Unya? Akong sigihan og invite si Hermie sa bahay para makaila si mama niya. Para mahibaw siya nga mayong tao si Hermie. Magiglaan ka? Wa man ko'y duty ron. Dili pwede anak na sa inyo? Oh, pwede raman sa dinoon. Kapoy! Kapoy! Oh. Gikapoy na ko sa kong kinabuhi! Nga naman doon si mama, mura magkupok. Uy, mau ba? Sige, wanda ko karudayo. Ma, sakto na, be. Hubog na kaayo ka, oh. Saba! Sandra, Nganong di ama ka, ha? Ikaw! Ikaw may nakaingon, ani? Palayasan ang tawhana, Iza. Dili ko gustong makakita na niya. Naunsa man ni Hermie. Sukat lang ito itabuang nga gipalaya siya ni mama. Murag cold na kaayo siya. O murag wa na siya ikana sa among relasyon. Wa kasi mawad ikana tungod atong itabua. Di sad siguro ingon anak ka mabaw og rason si Hermie, oy. Maura may ako nakitaan nga rason. Kay gawas ato. Sa man ko nila ing rason, be. Wa ka siya laing babae. Unsa? Panid ilang kaha. Pangitag paagi nga masakpan nimo siya. Ako na siyang gitaksan nga mag-out of town ko. Pero, wa pa man siya mo reply. Ako siyang at nga gawa siyang trabahoan. Aron ako siya masundan kung asa siya padong. Tingpa. Murag padong ni sis amo. Oh, ni hunong siya. Kuya, hunong sa kuya. Nagunsa man siya din spy nga naibaw man siyang wako.
Or basin og wa lang siya makadawat sa akong text. Taod-taod na lang musod, be. Mura man hinoong kong ikulbaan. 30 minutes na ka na di as gawas. Ano mo magkamusod, oy? Gikulbaan mang ko, be. Sudla, oy, para matubag na ng mga pangutana ni mo. Lakaw na! Oo, lagi. Sandra. Sandra. Ma? Hermie? Anak? Ikaw ang babae ni Hermie? Nak, paminaw ka Hermie, pahawa! Pahawa, dili! Anak, sorry. Mga anong man! Sa kadagan og lalaki, si Hermie gyud. Siya ang akong giingon ni mo nga akong greatest love. O pasaylo ako, nak. Nahibaw ka kung unsan ako sa kamahal sa una pa. Pero mas mahal di ka. Mong ayaw kabalaga. Di na ko magpakita diya og balik. Undango na namo ang among kabuang. Og dili na sa ko gusto makigrelasyon pa niya, ma. Way si bisan kinsa na tong duha ang makuha niya. Wa. Isa, anak. Bisan og greatest love ni Mama si Hermie. Pero wa ko makauyon sa iyang gibuhat nga gilumpong miniyang duha ni Mama. Si Hermie nagpuli-puli og panawag namo aron mangayo og pasaylo. Pero wa na bisag usa namo nga na-entertain pa niya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN.